Gipahigayon na ang groundbreaking ceremony alang sa itukod nga airport sa Mati City sa Davao Oriental. Gilaumang magsugod ang operasyon ini sa bulan sa Nobyembre karong tuiga. Ani report ni John D. Esteban. Mao kini ang design sa i-develop nga Mati Airport sa Davao Oriental. Formal nang sugdan ang konstruksyon sa mga airport sa Barangay Dahican sa Mati City sa nasangpit nga probinsya. Human sa gipahigayong groundbreaking ceremony adlong Lunes, February 10. 3, 2, 1. Gipangunahan kini sa Provincial Government of Davao Oriental, Mati City LGU, Department of Transportation, Department of Tourism 11 ug ubang hingtungdang ahensya. Gilaraw nga makahatag kini og trabaho sa katawhan ug mas mapalambo ang turismo sa syudad sa Mati ug sa tibok probinsya sa Davao Oriental. Through this project, we are creating a state-of-the-art aviation hub that will enhance our connectivity, drive economic prosperity, and elevate the quality of life for every resident of Mati City. This will create countless job opportunities from air traffic controllers and ground handlers to retail and hospitality workers. These are jobs that will directly benefit our local workforce and uplift countless families. Beyond employment, the airport will serve as a substantial source of revenue for the city and the province. Nangandam na sab ang probinsya alang sa pagdagsa sa turista o galing masugdan na ang commercial operation ini. Gihan-ay na ang Tourism Development Plan sama sa pagdevelop sa tourism loops ug tourism circuits nga mas dali na lang sa mga turista nga matuyok ug mabisita ang mga tourist destination sa probinsya. Mas dali na lang sabdaw nga mabaligya ug mapadala ang mga produkto sa probinsya sa laing lugar. This is really going to be a game changer because Mati and the whole province can be integrated to transportation corridors, existing corridors. And we all know that transportation corridors are always the starting point. It will pave ways for many things, opportunities for tourism, and not just that, but it will also facilitate trade. Ang maong pasilidad adunay initial nga pondo nga nagkantidad og 100 million pesos alang sa unang hugna sa pagdevelop sa airport. Mao ang basic facilities. Lakip diha ang pag-ayo sa passenger terminal building, perimeter fencing, ug aircraft rescue and firefighting facilities. This project will significantly enhance Mati Airport's capacity and efficiency and is expected to eventually jumpstart the airport's commercial operations. Gilauman nga sa November 2025, magsugod ang operasyon sa Mao Airport alang sa mga gagmayng aircraft. Nagpasalig sab ang Department of Transportation og pondo alang sa pagpalapad sa runway. Gilaumang sa 2026, andam na ang airport nga mo-accommodate og mas dako nga eroplano ug masugdan ang commercial operation niini. Kay numduman nga natanggong og 50 years ang pagpalambo sa Mati Airport. Ug karon masugdan na. John D. Esteban, 1 Mindanao.